Uy, Ginoo ko, kahugaw baning balaya uy. Ay, kapoy, jud Ginoo ko, kapoy aning ora isa diri sa balay ba asan tumatao dire. Sud ba? Sa man to sa oras. Wakwak na buturon ba? Say-sayo pa sa wakwak uy. Lagubo man. Iliuna ko ni. Hala, basta magpapit ang lagubo ba eh. Hala! Hala, nadikit. Wakwak dito ba? Wakwak man dito eh. Hindi man naplano. Hala. Ano size naman di ay? Tinglungag naman di ay. Lungag sa ko kung bantong nagutom na. Lain naman ko lang akong lawas bay. Bro naman ka nang ikuan. Siya na po. Lain na po daw kong ginawa bay. Lasa. Hala, taluparon na dyan ko aning lanahan ni. Tima na pag ko ani unya. Yung kahumot sa uhong. Ha? Ano sa to? Langgam? Sa wakas, malapit na dyan makita yung taray ko. 10 years. 10 years ko na hindi nakita yung bahay ko. Namiss ko na yung tatay ko. Mama siguro na din na akong mapatakdan oh. Ay, naagi uhong. Makasudan na jud ko. Na tama-tama na ang dakong lawas na. Karong ka. Karong ka. Kahumot sa uhong. Karong ka. Takdan ko na. Abu, asan to yung igso na po? Ingon mo ito nga, karon na ito mo, parang maglawa daw, mabot. Kikita nyo na ang tatay ko. Baba! Hapit na mahayag. Bele! Tatay! Bakit ang mingaw ng bahay ng tatay ko? Mingaw naman dito. Tatay! Bakit ka ganyan, tatay? Ano nangyari sa iyo, tatay? Naghirapan ako sa kalisod-lisodan ni Nak. Meron akong pasalubong sa iyo, tatay. Kukunat, tatay, oh. Gikan sa Manila, tatay. Na, di pa pa ni mo natikman, tatay, oh. Yan, meron po na akong pasalubong sa iyo, tatay. Saan anak? Dagan ka na, anak? Pasalubong? Bukong mo na, tatay, oh. Anak. Tapay, kaway, tatay, oh. Nahirapan ako sa kalisod-lisod na ninok. Luyan, imo tatay, oy. Dugay mo kaning uli ko, dok. Wala nakatiban kayo na ako, dok. Bakit lang dumi-dumi dito? Wala lagi nagatiman ako ng ano. Hayag na! Nak, angkon. Unsay angkon tay? Tay, unsay angkon? Angkon, angkon. Unsay angkon? Angkon. Unsay angkon tay?
Tay, unsay angkon? Angkon. Unsa kay angkon? Taro nga po na istorya nila, tay. Angkon. Unsa na angkon? Tay! Tay! Angkon. Unsay angkon? Unsay angkon, tay? Unsay angkon, tay? Wala mo kabalo angkon, tay. Angkon, lagi angkon. Asa angkon, tay? Tay! Unsay mga angkon? Unsa na angkon di ay? Tay, unsa na angkon, tay? Angkon bay? Wa nga ni angkon. Unsa na nga angkon? Wa nga ni unsa man gid angkon bay? Ay basik ampun. Buang ampun mang siguro ko ane. Ampun jud ko ane tabuhan ba? Ala. Angkon. Ala, wakwak yun ay siya. Ala. Kala, ngiwak. Ala. Himot naman po nag-iro. Ala. Angkon. Ala. Nahimong iro. Yan himong tao. Angkon. Eh. Hayag na! Wakwak. Ala, wa siya kaabot ang wakwak sa ilang balay. Nabuntagan.